Brad Sok, diri ko sa Biblia sa Salmo 148 City hangtod 10 nagingon. Diha sa kalibutan dayga ang Ginoo, kamong mga mananap sa kadagatan ug mga sa mga kalawran, kamong mga kilat ug ang yelo, niebe, kapanganuran og kusog nga hangin nga nagtuman sa iyang sugo. 9. Dayga ninyo siya sa kabungturan, bukiran, mga putasan o mga isidro. 10. Tanang mga mananap ihalas o dili ihalas, mga mananap nga nagkamang o mga kalanggaman. Ang pangutana karon Brad Sok, Brad, makadaig ba ning mga mananap sa kadagatan, sa kabukiran nga ihalas o dili ihalas kay niingon man sa Salmos 148 City hangtod 10 nga nagsugo sa mga mananap sa pagdaig sa Ginoo. Palihog pagpatinaw Brad Sok. Salamat kayo Richard man ni tinuod niya nga Brad Jim, pero gina niya ang Ricardo kaya doon sa Amerika sa yun kay Richard. Bitaw, ang atong katubag ni ini nga ang tanang mga kinamaog gilalang sa Dios sa kalibutan para man sa tao. O atong nasayran nga diya sa Salmos uluhan 32 kanayon, Proverbio 32 dili Salmos, nga ang mananap walay sa labutan. So kining mga mananap silang kugalingon wa man ni sa labutan, busa dili makadaig sa mas mga tanom, hangin, nature, kinayahan, kining dili man ni makadaig sa Ginoo. Pero ang ilang pagka linalang sa Ginoo tungod sa katahom, magapaila sa kahalangdon pagka makagahom o pagka makinadmanon sa magbubuhat. In that manner, ang mga kining mananap, bisag wa siya sa labutan nga makaila sa kaayo sa Dios o mayngon nato sa pagdaig gikan sa labutan o kabubuton wa man sila niana. Kay matud pa sa Salmos 32:9, ayaw kamo padagingon sa mga mananap o kabayo o sa mula, wala sila sa labutan. Kang kansang o baba sa rinda o bukado pagapungan, apan dili sila magduol ngana kanimo. So kining mga mananap di wa sila kapas o katakos sa pagdaig, pag-ila, unsa kahalangdon og kaayo ang magagahom nila nga magbubuhat. Pero sa ilang pagkabinuhat, kita nga dunay sa labutan sama sa mga tao, makadaig ta sa Dios kung makakita ta sa kadako kampungan sa kabukiran nga may kayong pagkahanay sa Dios, sa kadagatan, sa kasapaan, mga tinubdan nga purting ninduta, o sa mga hayop ug langgam. Unang haningon si Saint Francis of Assisi nga we praise and honor God, the Creator of these beautiful things in nature. Makadaig ta sa Dios sa katahom sa mga binuhat. So niyan ang pagiha, samara sila nga kanang nagtuboy sa pagdaig ngadto sa Dios. Tungod kay gida sa tao ang nakita sa taong katahom ug kanindot nga pagkahimo ngadto sa nagbuhat niya na. Mao na nga kanang gisulti ug gibasa ni Ricardo Rizani sa Salmo 148 City ngadto sa 10 nga magadaig ang mga mananap, mga langgam, katubigan, mga isda, mga tanom, dili na direktamente nga sila makahimo pagdaig. Kaya wa man sila sa labutan, wa sila kabubuton nga gawas nun. Pero sa ilang pagkabinuhat, kita nga mga tao mo'y muda sa atong pagdaig ug pag-ila sa katahom sa magbubuhat tungod sa kanindot sa mga binuhat. Mao na nga ito'y katubag sa mga pangutana ni Brad Ricardo Rizani. Balik ta nimo Brad Jim Labonita.